Morning guys. Luto ko gusod ang alyana. Ninganjo nga. Mukaan sa ko na si Jabiplop. Karon rapod ni. Ha, di kanunay ha? Wala ko na sa kakagiplop. Di. First time na ning try ba nga kani gidang ka sa kuan tinud di ay nga mo-open siya. Hinahinay siya gawas. Guys, ang matay sa magkatod kay tuwa tiyagang papatan pero naning kamo tug paninda guys. Ang kay nakakaon makong taho kay pinatan makunidad taho mo nga maninda guys. Bita kaon pug taho ron guys nakahurot og taho guys. Kay kanang taho day kay pagwapa day ang taho guys. Man ni kaon akong taho guys kay Nika, kung na-day taho di kuno guys, pang pagwapa day kuno na guys, mo na nika ang makugtaho pugos guys. Hearing, reading, studying, or memorizing, just as a cow must reach through the grass it has eaten before it can turn into meat or milk. So, too, you need to reach through the spiritual food you receive from God's word before it can really benefit you and become a part of your daily life. Mao na ang punong sa Ginoo ato nilang usapon. Ato tinang i-digest aron Ang gabi eh. Medyo bagin yung gabi eh. Karon hamong gabi dari mingaw. Mamingaw may basta was Aliana. Tas Aliana's family house. Nagpatod. Nagsige siya balik-balik siningon nga okay ra ba kuno nga magtabok-tabok kuno siya. Ang paminaw kay si Aliana mura po siya nag-uul nga magtabok-tabok siya. Mura siya makuha na mo ningon siya. Di ba ningon ni mo tan? Nga, di ba mo masuko nga magtabok-tabok lang kuno siya. Ang pangginan nga di mi masuko malipay mi kay ugasa ka malipay. Hala, sa to? Sa to? Nagubo. Kasalinan. No, to ganina, nang lakaw mami, kaya naman may discipleship sa ang church. Kaya ningin siya, kung siya muuban, kay muli, kay mudog siya. Nanay, mo nang kuha, nami nga midari. Kamerang duha. Kay si Aliana raman di po yung makabibo. Na dito po sa family house, ningas nanay, ara ko numingawa po sila dadto. Ugwas Aliana kay si Aliana raman di po yung magsaba-saba. Kay si Lixi, di mas Lixi sabaan, ara man nag duwa cellphone. Ang gibati po sila kamingaw. Ug si Aliana may wa dadto. Ngayon, ara jig kuhan. Mahitabo nga may duha ka gabi dari adto na po pikas. Balik na pud. Kay kuan Aliana mama pidjang naandan nga silas na nagtatay dito ba sa daning dako. Ang kasabot pug ko nga mingawon si Jack. Gimingaw galing ko nga tiguwang nako sa mata Aliana nga dito si Jack. Ning dako ang jamay jang naandan. Nganta. Satan ka panihapon otro. Ako pud mo timo ko magotmil ko. Sumara to. Mura po tayo ka-share karong adlaw. Na ganina di ay ako ka video ganina man. Kay agsilingan na po nagpa-sounds.
ang kasahon sa medyo ko mag-video nga na. Kaya kapujan ko mag voice over. Da. Hi guys, good morning. Di ako sa family house. Aray ko, kay ang gisadyo nga rin sa Aliana. Nandya, nanglaban na lamang po ko. Nanglaba ko sa mga habol. Aray ko, bugata oy. Nanglaba ko sa mga habol. Tulo ka habol ang gilabhan. Nandya. Nandya ra kong hapon nubalik sa kamalig kay binlon kong nanay. Si Kuan, si nanay mo atin og meeting dyan sa isa. Naapoy ka ng meeting sa eskwelahan. Huwag mabili ni Katay. Manang sa ba to? Kasi mabilin. Dagang gilabhan di Tulo kahabol. So tara guys, ang labhan. Adyo lang marigmao gani. Grabing inita. Hi guys, madong palis. Ako ko kaulis kamalig. Kay sinanay ko pa nauli. Niyatin sinanay yung meeting sa senior citizen dyan sa Isapod na po yung meeting sa anang silang liksi. Hindi dyan, naabot na rin kahang order. Nabudol na po ko. Kapurami ni nga genders nga puan. Kalabrihan. Order ko storage box. Kay ako'y kabutangas mga sinina. Kaya durabak sa taas. Hindi na dadun. Hindi na ibilin. Mga order na naman ko kasiglas mga sinina. Tapos ang kanawon. Kuhan si Jack kanang tuluhang kipalit kay Kuhan man. Kanang pre-shipping fee. Ang tulo, 447. Hala. Okay, nice. Hala. Gamay lagi. Ay. Large man eh. Mani ka dako. Dapat day dako ang order. Gamay ra si Ja, gamay ra aguan. Ano ingani man nadismaya ako kay ingani lagi. Napay tunga-tunga, ano kay tunga-tunga? So, ingani.
gamay ra de si Ja. Kuan man ni large, dapat di hanggi order katong XL. Pero okay ra. Nadismaya alam mo ko ganahan nga ni ba? Nga to nga. Gilangan. So nga to. Hindi na nabrihan tanan. Kay parihara. Diya, gamay ra de si Ja. Gamay ra kag large. Dapat day katong kuan. Dapat yang ko nga katong mas dako pa nga kuan. Gamay ra kabutangan. Siglan lang ngalya mga panty. Hindi na nabrihan ni Ron sa malig. Order ko gutro ka ng dako-dako. Kay ag large kay gamay ram di ay. So mawara to. Oh, okay na ba? Alis ka pura man nung gupod ha. XL ha, napay gamay-gamay na XL ito ha. Naaraman na dana sa basket. XL di dapat. Large sa nang gikuan. Order dani sa TikTok shop nga storage box. Daghan kay mas. Motro na ako order. Binagwa kay Motro ko order ka lang XL. Dinidot na sa masina or mga Ang gabi nitong tanan guys, na pukudari ning abot guys. Kay ganihan na tumisbayas puti guys. Karon din ang pukudari guys. Maglaw-uy magang mama guys. May magtuno. Magtuno magang mama di ay guys. Papaatan mag Si papaatan po guys. papaatan may mo buutan munggus. Hi Tita Yuning. Salamat sa pagpangga Tita Yuning ha. Salamat sa pagpangga Tita Yuning ha. Love you Tita Yuning. Pagpakita po personal at Tita Yuning ha. Harong kitaan ka na personal Tita Yuning ha. Magkakos Tita Yuning ha. Pakita personal Tita Yuning ha. Kamu pa Tita Lucy pagpakita mo kuan personal Tita Yuning. Magkakos ko ni magkakos na namo Tita Yuning. Malipay ko Tita Yuning makitaan ka personal Tita Yuning. Kung makitaan ka sa bilaran na kanggaksan Tita Yuning ha. Pakita sa personal Tita Yuning. Tita Lucy po ha, pakita po personal Tita Lucy ha. Aba na sila sa abroad. Thank you. Thank you sa imong pagkamaayo. Dre na mo. Ibaw na ka. Pagamping da Tita Yuning ha. Kamping po dia Tita Lucy ha. Mabutan ni kuan. Munggo. Diya. Among sa gulang kamunggay. Ay, di mo papatang kay kapoy na. Ako'y mag-prepare dani para si Jay magutan. Si Jay magtimpla. Alihan tanang gutong dinungag alihan na. Mag-practice di kag dungag day. So practice ko galing ma. Salamat sa mga ning suporta. Narito ning comment. Marag 2 times na siguro siya ning comment. Dingin siya nga kanang ako no koy maragwas siya mo tuo ba nga namindyo ko. Kay mingin man nga ako no koy wedding ring. Kanang hanggang wedding ring di jud na kanu na isuot. Labi nagmanglaba ko. Nakusbay. Siguro sa kayo si nga ako wedding ring. Kay kuhan ka nang mag-vlog ko nas bahay, di mo ko magsusa wedding ring. Labi nagmanglaba, maghugas. Na manahang wedding ring, madam. Engagement ring o wedding ring na. Diba, klaro?
na ako'y siyempre amin din na gani na di engagement ring o wedding ring di lang na isuot kanunay. Isuot ra ko kanang mulakaw. Kaya nas bahay, susuot dito nga mga labaman o hugas. Ano to? Harang dito bagag comment ni madam. Kay malagi ko nung wedding ring. Pwede di ay gikasal ko wedding ring. Napipatan. Pero mong babalak. Ang laba ko mga habol. Na mga kay kuan. Anang sana nga waka dyo init ng adlaw. Nagkulis mga tag panahon. Kaya kaday ko ugma guys. Kanda ni ha. Maymon. Maymon. Napamandite kuan ka ng piniritong bangus. Napanis na na. Atangat das na nay. Nay, bola na dia. Sudan. Panaksan, habiran. Ibilin na kalya na. Ayo, uy. Pakuha naman ay isa. Oh, ipakuha ay ta, tawagan. Ikaw po. Bakta po nda patan na. Patan. Nakay trabaho ugma patan.